Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Pipila ka Pariseo miduol og misulay pagbitik kaniya pinaagi sa pagpangutana. Nagtugot ba ang atong balaod nga ang bana makabulag sa iyang asawa sa bisan unsang hinungdan? Sa Jesus mitubag, wala ba kamo makabasa niining bahina sa kasulatan? Sa sinugdan ang Dios naghimo kanila nga lalaki ug babae ug miingon, tungod niini ang lalaki mubiya sa iyang amahan ug inahan ug mutipon sa iyang asawa ug silang duha mahimong usa. Busa dili na sila duha kundili usa lamang. Tungod niini kinahanglan nga dili bulagon sa tao ang gihiusa sa Dios. Ang mga Pariseo nangutana kaniya, kung mao kana nganong nagtugot man si Moises nga ang bana musulat sa iyang asawa og pahibalo sa pakigbulag ug siya makabulag na kaniya? Sa Jesus mitubag, mitugot si Moises kaninyo sa pagbulag sa inyong asawa kay kamo gahi magulo. Apan dili gayud kini mao sa sinugdan. Busa sultihan ko kamo nga bisag kinsa nga mobulag sa iyang asawa nga wala magluib kaniya, makapanapaw kung siya magminyog lain. Ang iyang mga tinun-an miingon kaniya, kung mao kini ang mahitabo tali sa bana ug sa asawa, maayo pagdili na lang magminyo. Sa Jesus mitubag, kining maong pagtulun-an dili alang sa tanan, kundili alang lamang niadtong gihatagan sa Dios niini. Kay may nagkalain-laing mga katarungan nganong dili makaminyo ang ubang mga tao. May dili gayod makaminyo kay natao nakapudang daan, ang uban dili makaminyo kay gikapnan man sila sa mga tao, ang uban dili makaminyo tungod sa gingharian sa langit. Siya nga makahimo padawatan ining akong gitudlo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Dihay kausa nga bag-o pang na himong Santo Papa ni si Pope Francis nga doon na siya'y opinion para sa mga minyo nga ingon siya kung tinud-on gid natog istriktuhon gid natog evaluate murag mga 90% sa atong mga couples karon invalid ang kasal. Invalid ba? Nga naman, tungod kay kung kaslon ka, mahimo lang ng valid basta ang duha ka parties, ang laki o babae, nakasabot gyud nga ang ilang gisudlan dili na gyud bulagon. Pila man kabuk ninyo dinhi ang nakasabot gyud ana. Pagminyo ninyo nga inigsud gid niyo aning human aning kasala, din adyod ko makabulag aning akong bana or akong asawa. Pila man kabuk ninyo, taas ang kamot. Maayo. Ay, daghan daing valid dining kasal. Nya kung kulatahon ka, daog-daogon ka, magbisyo ng imong asawa o ang imong bana, nakasabot ka, nga di yun ka mo buwag. Pila kabuk ninyo ana, ang niingon sa imong kaugalingon nga, bisag magbisyo pa ning akong asawa o kini akong bana, bisan pagdaog-daogon ko ani, bisan pagkulatahon ko ani maayo, di na jud ko mubuwag. Let's come on. Honest ha? Honest. Ay, istoryahin ninyo.
Kasagaran gid nato dayog ingon sus dili pa lang tungod sa mga anak. Dili pa lang uwaw. Dili pa lang tungod sa mga tao nga nanambong sa among kasal. Di pa lang yun uwaw, ana ba? Amo na dito sa Amerika o sa ubang mga nasod nga dato, din aman uwaw nga mag-divorce, divorce na yun. Accepted naman kay na may balaod, divorce na yun. Mao na diri sa panahon ni Hesus, nahimo sa na nilang balaod ang divorce. Pero si Kristo iyang gibalik. Insa sa mga sinugdanan ani. Ang Ginoo may naghiusa ninyo. Di man ang bana mo ay nakighiusa lang siyang asawa. Ang Ginoo may naghiusa. Pananghid sa Ginoo. Paminawag unsay mindset sa Ginoo. Unya kay ang Ginoo di ay ang iyang gihiusa kinahanglang dili man buwagon sa tao. Mao na diha. Pero unsa may makabuwag kun magluib. Sa ato karong simbahan kanang word nga pagluib gibutangan na og kondisyon kay na may usahay mo ingon ka nagluib man siya pader buwagan na nako kay nagluib naman dili na mao ang pagluib kinahanglan gasugod before and during marriage. Kana bang sawap amo maminyo nagluib na siya gitawag deceit ba kanang pangilad ba nya panahon sa inyong kasal nangilad gyapon na siya pragod anang imong bana maingon unsa man imo ba ning higugmaon o padre nya tuwa didtoy gipaanakan nya wa nya gisulti nimo nga naa siya gipaanakan og iyang gimintin hangtod mo naminyo deceit man na ang babae sad na aday siya kabit-kabit nga mo'y nagbuhi niya, mo'y nagpa-eskwela niya, niya ang iyang commitment from time to time, kita-kita ta, kay bayad na nako sa imong pagpa-eskwela nako. Niya humandayon, inig-ingon, imo ba ning higugmaon o padre, niya to, dito iyang pagaduaon, kay naa siya utang kabubuton. Deceit na siya. Pwede na siya buwagon. Na siya. Awa mo to, na. Kana sang laki nga nakapamabdo sa babae niya ang babae moingon di gay ko nimo pakaslan maghikog yug ko ana or moingon ba ang amahan ginikanan sa babae di gay nimo pakaslan kailabya ka namo kinsami kailabya ka ay lang yung pagmahay niya igingon dito sa pare imo ba ni anhi bakas imong kabubuton aron pag higugmag pag-unong sa imong asawa o padre niya dito sa imong likod di palang tungod nga namabdos ni buang-buang asa ko pakasalan ni deceit ya po na siya sa imo bang diri ba nahuna mo na makapahimong invalid mo na daghan mang mga taong naingon ana mo buta na dinhi sa atong parokya og naay mo duol nako pader magpakasal ni unsa man unsay rason mabdos na manggod pader unyag dili pa ni mabdos mupakasal ka dili pagid unta pader adi ta mo kaslon anaon na ako pagsulti nganong magpakasal mo tungod kay mabdos na siya nga pwede ra man ginagdili pakaslan usa basig napugos lang ka ana ug maunay kasagaran karong rason nga gusto silang mag annulment kay na man tay declaration of nullity sa simbahan. Ang atong simbahan na ay gitugot nga declaration of nullity. Unsa may kalainan ana sa divorce? Kay ba mo, what is the difference between divorce and declaration of nullity? Mo kay ba no? Mo parehata. Di ay kamao ko ana kay canon lawyer ko ni eskwela ko canon law. Ang kalainan, ang divorce valid ang marriage unya gi-invalidate due to legal matters or basis. So gi-invalidate due to legal or whatever case. Pero valid ang marriage. Ang annulment, ang declaration of nullity, gideklarar lang sa simbahan nga ang maong kaminyoon dipiktuso gikan pa sa sinugdanan. Murabag
later on gideclare lang sa simbahan, gitabangan lang sa simbahan nga madeklarar, mapruibahan nga kining inyong kaminyoon invalid ni tungod kay ang consent sa matag usa dili tinaw, dili sincere. Ana. Mao na siya. Tutok mo muna ko. Unya sayo na siya dili. Angayan bang makigbuwag o dili? Bisagi daog-daog da ka, di gyapon ka makigbuwag. Nya wa masad mo'y anak. Saman makigbuwag dili. Gamay kay ni tubag. Dili. Dili yun. Kay nga naman, pagkanindot anang makatuman ka sa imong saad sa Ginoo, malipay magayta matuman nato atong saad sa tong isig katao, unsa da ka ang imong saad sa Ginoo matuman nimo, kanindot ana. Ako kung mamatay ko isip pare, nya wa gyud koy panagsara. Nya makatuman jud ko ana. Kalipay ana. So gusto kang malipay, gusto kang mahimong na kay sense of fulfillment sa imong kinabuhi, be honest to your promises or to your commitment to God. Kana ba yang kaminyoon? Commitment ba yan nimo sa Ginoo? Kaning akong pagkapari, pagpa-ordain ako, commitment ba na ako sa Ginoo? Kung ako ning matuman, pagkanindot ana. Ingka wa naman siya mutuman padir. Wa naman. Unsa pa may rason nga mupadayon kung wa naman na siya mutuman. Ay, ayaw na diya pagbase. Buangon na siya. Ikaw di man ka buangon. Paduong ato Ginoo. Nana. Nya, saman ganahan mong mutuman sa inyong saad sa Ginoo. Maayo. Nabi tay pipila nga mo pledge nato dire sa ilang pledge ko pader kay muhatag ko nya nag-abot na sa panahon maingon din sus pader pasaylo agyog ko kay naglisod man ko kay di ang may problemang niabot magsigig pangayog pasaylo ay kay murag laay bitaw kanang sakit bitaw murag sense of failure nga nisaad ka nya di nimo matuman nya maingon ra ko ay okay ra gyud kaayo kay pwede ra gyud na next time take your time aron gyud makadonate take your time. Adi mo anak ganahan nga tagaan gimog chance. Mo na diri sa unang pagbasa gihisgutan diri ni Josue ang nanghitabo sa mga Israelita. Nya unsa may hinungdan ani nganong gitabangan man gid sila gikan pang Abraham hangtod na lang abot sila dito kay ang Ginoo di gyud mag-usab-usab sa iyang gisaad. Basta ang Ginoo gani mo saad tumanon gid niya bahala nag maging sino ka man, tumanon gina niya. Di gyud mag-usab-usab yang saad. Nya kita nga gitagaas Ginoo aning gitawag og sana faithfulness, iyang kamaunongon. Unsa mo siya atong isukli niya nga maunongon man siya nga Ginoo, magluib dayta niya. Dili muunong sadta. Nya bulahan kay nang taong muunong mo na ang pahinomdom nato sa tubag nato sa Salmo nga ang Ginoo sa to ang iyang gugma hangtod sa kahangturan. Hangtod sa kahangturan. Nya kay ang iyang gugma hangtod mas kahangturan pasabot kining gugma ha dili magsigig usab-usab. Ang iyang kaluoy o gugma dili mag-usab-usab. Unya aron o ikaw mubiya ka sa iyang kaluoy o gugma nga dili mag-usab-usab, di na ka makapahimos ni ana. Di na kita kapahimos. Nga naman, tungod kay nibuwag naman ka, permanente siya. Brago na nang kita mo anang kanang anak ba sa kanabang mga lumber ba? Di ba naam na sila kanang gabas nga steady ra ng gabasa? Pero gasigi siyang tuyok. Pero naara siya diha ba? Unsa may buhaton aron ang kahoy magabas niya. Ipasok nimo ang kahoy ngadto. Ana. Unya dili to nimo ipasok ngadto, dili nimo iduol atong gabas nga nagsigig ana, sigig tuyok. Makuan tong kahoy, matabas to siya. Dili. Pero ang gabas to permanente.
Parihar sa gud aning atong kurente. Kanang switch, unsa may naa diha sa ilawom sa switch. Kibaw mo? Wires. Wa mo kibaw. Ako di man sa ko electrician. Wa sa ko kibaw ana. Pero nganong inig-ana nimo, inig-on nimo musiga man, inig balik sa nimo speakers mapawong man. Kay naa diha ang connection o disconnection. Inig-ari nimo sa zero ang katong ilang isig ka wire din ato mag-abot kay naay mo kuan ato mo buwag ato. Pero inig on nimo dunay metal nga motakdo ato nilang duha mo nang musiga. Pasabot bisan pag ang gugmas Ginoo permanente basta kita mo biya ta niya patay kita. Mao ni rong atong COVID. Mo na sige na kog balik-balik din mubiya gikas Ginoo patay gyud ka. Nalitan ikaw asawa magyaw-yaw kas imong bana connected pa kas Ginoo o nibiya na. Sige, tubag. Nibiya. O tanawa inyo mga naong inigyaw-yaw nimo. Yawan on. Yawan on. Nyag inig uli sa imong bana gikan sa iyang kabit. Magsige ra kag ingong I love you. Nibiya kas Ginoo o connected. O tanawang naong nimo inigingon nimong I love you. Sayag nya gaan imong dughan. Di ba? Usay magtuo imong luha pero gaan imong dughan. Di ba mo mutuo? Kung magsige kag pangasaba ng imong anak, mansaman ka, connected sa Ginoo ni biya. O tanawang naong sa imong anak imong ikasab-an, mura sa giyawa, kusmod kayo. Yang imo sang naong kusmod. Yang magsige kag ingos imong anak, I love you dong, day. Napamodihay load sa wifi. Kay ugwa na ako mong loadan. Sa may bation sa imong anak. Oy, sus, ang katawa na, abot diri magsige pa naghinunghungay silang doon. Nice kiss mama, oh nice kiss tang. Kadas papa bati nagbatasan, KJ kaayo. Igabot sa inyong papa, may sa, dong naamoy snacks diha. Day, palitan ta mo snacks. Hala, nausab lagi tong yawa ato. Ana. Kana bang mura ba sila malipay ba? Ngano man kay na-connected mas Ginoo. Wa man mabuwag. Nya kun ang pare magsige ingon pamalit na mog slot. Nya di jud ka mo palit. Connected ka o nabiya. Ito ba kusga? Ano ba sige tag-announce? Oh, dana nanghali na ning atong slot, daghan pa kay atong slot. Ana, nya ikaw mapalingog-lingog lang jud ka. Sige, slot sige slot ya. Mga lawat lang mi, dili mi anang slot. Unsa man ka na connected ka o nabuwag? Awa sa kibawa na sa kung Ginoo. Depende na sa Ginoo. Pero basta niingon ang Ginoo, pag higugma ay kamo. Nyag nahigugma gani ka, muhatag man gyud ka. Nya sige tag-announce dinhi, wa man ka muhatag. Ni sato pa, wa ka connected. Pero pasalamat nga daghan na kay na-connected karon. O dako na bitag halin karon nagmisa maron dito sa Kapilinha siguro. Karon kay every 13 ba na of the month. So ang atong halin ni abot na biyag 583 slots. Oh, daghan na kayo. Pero, ubay-ubay pa nahibilin. Pero di na 29,000. 28,917. Us-us na. Sunod si Mana, huigo sa nagpabalit. Kamu, mausap sa ng inyong desisyon. Umalit sad mo, ahawa na. Horot na yun sunod si Mana. Kadaghang taos kalibutan. So, mga igsoon, kani siya, nahitabo dito ngod kay daghan ang gustong ma-connected. Kay ang mahal nga Birhen, very, very close and perfectly connected to God. Mao na nga kung mo pahiuyon tas ilang mga plano, connected tas Ginoo. Ug ang connected sa Ginoo, kanunay gyud nga malinawon, malipayon og kontentos kinabuhi. Kanang makaingon ka wala ka nang hahanapin pa. Did-agid ta mahadlok aning ni ang mga COVID kanang kamatayon tamhadlok oy bisag magdungan patarong tanan og kamatay okay ra gyud kayo basta connected tas Ginoo may kamoron sugot mo dungan ta tanan sugot kisay mo sugot tas kamot aron maguna
So nagini isa sa una lang oro dito pader. Bahala ka diyan na imong kuyog mo ng imong slat-slat diha. Bahala na ka diya. Bahala na sa di. Sunan gana. Mauna ko ngadto sa langit. Magsige lang kong tan-aw ninyo dinhi nga sige hag atake si Yawa. Maingon ako da ngano bitang wa mo mamatay at tanawa diba hapit na mo maimpierno. Bitaw kung kanus aman ihatag sa Ginoo ang pagsulod sa langit. Congratulations. Og di sad ihatag karon ato pa padayon na connected niya everyday. Og mao na ang nindot nga matod pa ni Kristo ang kabubuton Dios Ginoo mo isunda dili ang inyo. Kay pag ingong Pedro may pagdi magbinyo. Sana ang magyapoy kabubuton sa Ginoo nganong dili ka kaminyo. Kana sa isunda kay basig minyo onon gyud ka nya di ka magminyo. Pero na ko sa una, sige magupaning kamot katulog ko ato ga plano-plano magminyo sa mga tulosad ka babae. Mga gwapam gani kay to, buutan pa gyud. Sayang ka istanan. Karon sige lang tag-atubang ning puol nag joke. Kay mas puolon dato. Pero nganong wa man to madayon? Kay sa akong pagsigig yung pamalandong, edad kog 30, malandong kog maayo, kusog man gyud kaayo ang diktar nga musud sa seminaryo mo to 31 akong edad, sud gyud kog seminaryo. Wa ako nagminyo o tanawa. Abot gyud ko dinhi San Vicente. Nya nagmahay mong naabot ko dire. Kamu wa magmahay. Sige, nindog na ta. Mga igsoon, ang atong Ginoong Dios kanunay nga mainitong na